Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. O welcome sa atong YouTube channel, sa mga subscribers, viewers, o sa tanang mga sharer. Hello! God is good all the time. Happy Fiesta sa pagkayab ni Jesus karong adlaw, Domingo. So, atong mabasa diha sa Biblia, Marcos 16:19, nag-ingon, human nakigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug ang ascension usab ato kining makita diha sa pag-recite nato sa glorious mystery. Ikaduhang misteryo ang pagsaka o pagkayab ni Jesus sa langit. So, ang mga Kristiyanos usab nagatuo nga human si Jesus na banhaw gikan sa mga patay, si Jesus wala na mamatay sa ikaduhang higayon. Human sa pagkabanhaw, sulod sa 40 ka adlaw, mibiya si Jesus sa yuta ug gibayaw siya ngadto sa ug mibayaw o mikayab siya sa langit but lawas ug kalag aron makighiusa sa Dios Amahan. So Domingo sa pagkabanhaw mao kini ang unang adlaw sulod sa 40 ka adlaw nga nakig-uban si Jesus sa iyang mga tinun-an. Mabasa nato kini sa Biblia, nag-ingon nga si Jesus nagabiyahe o nagawali kauban sa iyang mga apostoles. Ug gani nakigsalo siya pagkaon kay murag magduduha pa sila kung kinsa gining nagkuyog-kuyog kanila, di pa sila makatuo, pero gipakita ni Jesus nga mikaon siya, nga buhi siya, nga gikan sa patay, nabanhaw siya, nga tinuod nga buhi siya, mikaon siya sa isda uban sa mga apostoles. Ug iya pa ganing giingnan si Pedro nga gihigugma mo ba ako? Gipangutana niya kay kini dinhi gibilin ni Jesus ang simbahan nga puno sa gugma, nga ang iyang gibilinan nga mao si San Pedro, gihigugma niya pag-ayo ang katawhan, ang nating karnero. Katulos siya gipangutana kung gihigugma mo ba ako. So gani ang atong Santo Papa karon nagsuffer pag-ayo tungod sa nahitabo karon nga pandemic sa tibuok kalibutan. Kay siya mao'y gipiyalan sa simbahan o giingnan siya sa Dios, gihigugma mo ba ako? So ang atong Santo Papa mapaubsanong nahigugma pag-ayo sa katawhan bisan pa man sa pag-suffer sa kalisod karong panahona. So atong iampo ang atong Santo Papa nga hatagan pa siya og taas nga kinabuhi. So mga kaigsunan ko ni Kristo, mao kini nga si Kristo mismo iyang gibilin ni Simon Pedro ang simbahan nga puno sa gugma, nga gipangutana niya, gihigugma mo ba ako? So usa kini ka tradisyonal usab ang pagsaulog sa adlaw sa pagsaka sa langit ug makahuluganon sa mga Kristiyanos ingon nga nagpasabot sa katapusan sa iyang pagtrabaho sa yuta o gitugutan siya sa pagpreparar sa lugar alang sa iyang sumusunod sa langit. Ato kanang mabasa sa John 14 verse 2, nag-ingon, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. So og si Jesus literal nga mikayab sa langit atubangan sa iyang mga tinun-an
sa balangay sa Bitanya haduol sa Jerusalem. Mabasa na nato sa Lucas 24:50 hangtod sa 53 nga nag-ingon nga gibayaw si Jesus sa langit. Unya gidala niya sila sa gawas sa syudad hangtod sa Bitanya. Diin giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Ug samtang gipanalanginan niya sila, mibiya siya ug gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Kanunay silang didto sa templo ug nagdaig sa Dios. So mao to nga malipayon kay sila, nalipay sila nga gibayaw ang Ginoo ug nagpasalig si Jesus Christ nga magpadala ako og bag-ong malalaban nga mao ang balaang espiritu. Nga next Sunday mao na usab ang atong kapistahan sa atong simbahan, Pentecost Day. Mao kini ang birthday sa atong simbahan. Ug sa kinatabuk ang pagtan-aw o paglantaw sa pagkayab sa langit, ang mga sumusunod ni Jesus nagatuo nga si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay, gidala sa langit ug gibayaw ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan. Ug anaa kini sa ato ang mga pag-ampo diha sa mituo ako, sa I believe in God, sa Apostles' Creed. Klaro kaayo nga miingon misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kining Apostles' Creed mao kining mga pag-ampo nato diha sa simbahan nga I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth. So naa diha ang prayer nato sa I believe in God. So unsa may diferensya sa ascension o assumption? Sa ascension mao kini ang pagkayab ni Jesus ug sa assumption mao usab si Mama Mary. Ang kalainan niini nga sa pagkayab ni Jesus sa langit pinaagi sa iyang kaugalingong gahom o gahom sa Dios, while si Mama Mary ang inahan ni Jesus gibayaw sa langit pinaagi sa gahom sa Dios. So mao kini ang diferensya sa ascension o sa assumption nga atong nakita nga si Mama Mary usab gisaka sa langit pero pinaagi sa gahom sa Dios. So si Jesus kadaghan kini nagpakita during sa 40 ka adlaw sa wala pa siya mokayab ug nakigsalo pa kini pagkaon ug kung isulat ang tanan dili masulod diya sa Biblia. Kung isulat ang tanan nga iyang gihimo during sa 40 days nga nakig-uban siya before siya mi balik ngadto sa Dios Amahan. So sa atong kinabuhi atong paningkamutan usab kay gipanalanginan na kita sa Dios ug gipadalhan na kita og balaang espiritu nga mao'y magdadasig kanato. Atong paningkamutan usab nga muduol kita ngadto sa Dios ug mangayo og pasaylo kay mao kini ang usa nga maka duol kita ngadto sa Dios nga muangkon kita sa atong mga sala, maghinulsol kita kay mikayab na si Jesus sa langit ug unta ang atong mga kasalanan nga gihimo niining kalibutan ato na untang isurrender, dili na nato tipig-tipigan pa. So karon sa atong kinabuhi makita nato ang pandemic pero dili nato malilong bilang tao nga aduna kitay mga kabalaka kahadlok sa pag-atubang ni ining pandemic, ilabi na gyud ining vaccine. Bisan gani sa ako ang kinabuhi nga
maghunahuna akong magbaksin pero ana ako'y kahadlok. So di ginato kalikayan tungod kay kita tao ra ta. So huyang ra kay ta. So kanang tanan atong kabalaka atong isalig ngadto sa Dios ilabi na karon nga atong sa ulugon ang dakong kapistahan ang pagsaka ni Jesus sa langit. Nga kita usab paningkamutan nato nga nag-ingon ra ba ang Ginoo nga mag-andam siya og mga lawak alang sa mga sumusunod. Kinsa man mga sumusunod? Ang tanang mga anak sa Dios, mga sumusunod ni Kristo. Nga naa di ay siya mismo nag-ingon nga adaghang mga lawak ang iyang amahan ug iya kining giandam alang sa mga sumusunod. Katong sumusunod nga musunod sa kabubuton sa Dios, mangayog pasaylo, maghinulsol og mutuman sa mga balaod sa Dios. Og maningkamot kita nga mahimo nato ang mga pagtudlo ni Jesus nga mao ang usa number 1 ang gugma nga lisod kaayo ni buhaton ang gugma ilabi na kung naa na tay kalagot ni aning tawhana. So maningkamot ta nga wa man ko masuko pero once nga no naa na po'y gamay nga bingkil mo silaob ka na tanan. So wala pa gyud ta ka pahatag og tinuod nga gugma. So dili na nato kaya kung wala ang Dios. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong paningkamutan sa pagkayab ni Jesus nga kita usab maningkamot ta nga mahimo tang sumusunod ni Kristo nga andam tang mohatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban ug ilabi na gyud ang paghinulsol sa atong mga kasal-anan aron maangkon nato ang kaluwasan. Hingpit nga kaluwasan. Kay the more nga moaksepta sa atong mga sala, the more nga dunay mabag-o sa atong kinabuhi. So maayong gabi ug daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo ug usbon ko sa pag-ingon maayong fiesta sa pagsaka ni Jesus sa langit.